Disgrasya sa South Coastal Road sa SRP ning Dakbayan sa Subo. Miungad sa Center Island ang usa ka 10-wheeler truck nga nagkarga og 1,000 ka mga sako sa simento. Matod sa driver, mibuto ang ligid sa truck hinungdan nga nawad-an siya og kontrol niini. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagpasad na sa kalsada kining masinakong semento nga nahulog gikan sa gikargahang trailer truck sa Cebu, South Coastal Road sa SRP sa Cebu City. Nahitabo kini pasado alas 5 kaganyang buntag human giingong mibuto ang unahang ligid sa sakinan ug midaro sa Center Island. Tungod sa kakusog sa impact, nadaot ang Center Island ug natumba usab ang poste nga naapil sa pagkabangga. Gikan sa lungsod sa San Fernando ang sakinan og mupadong unta sa Barangay Mabulo sa Dakbayan sa Sugbo. Halos katunga sa karga ang nangahulog ug nagpasad sa kalsada. Luwas ra ang driver ug wa usay na angin sa insidente. Wala ba niyo na-check ang ligid pag-ika ninyo, sir? Sige naman, pero adlaw ba si Kona mo kay mo karga ang buto lang kinasya. Samtang sa inisyal nga pakisusi sa Cebu City Transportation Office, nasayran nga nag-overspeed ang sakinan. Sa obserbasyon sa Cebu City Transportation Office, sagad mahitabo ang disgrasya kung mingaw uwa kaayo mga sakinan nga mudagan sa kalsada. Busa pahimangno nila nga magmatngon kung magmaniho aron malikay sa disgrasya. Dili ta mo kumpiyansa. Hinay-hinay lang moabot ra ta sa inyo sa tagsa-tagsa ninyo ka destinasyon. Mas nindot nga bahalag malita nga moabot kaysa di na gyud mo moabot sa inyo unyang tagsa-tagsa ka panimalay, no? Samtang pipila ka aksidente sa kadalanan sa Dakbayan Sugbo ang nakuhaan og CCTV. Sama na lang niining tricycad nga miagi sa National Road nga nabanggaan og motor. Nakaangkon og mga pangusalawas ang mga sakay sa duha ka sakyanan. Higpit matod pang gidili ang pag-agi sa mga tricycad sa mga dagkong karsada. So, kung wa pa siya dito sa National Road, dili to mahitabo nga inyon ato nga aksidente ba. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.